So guys, murag ibagjo mi dari guys. Ala sa tisima. Hello guys, so after 1 hour and 30 minutes is nahuman na gadget ang kuan. Murag buhawi siguro to siya ganina guys, kay idarang kusuga ka adjong hangin. Anja, kanang nabita po pero umay yung siya kadyoy damage guys, kay di makadyo kusog. So, na hinumduman na namo guys ag pag-agi ni aging year ang kuan. Super Typhoon Odette kung kisay nakakuan na to nakaagi. So, matoy amo na hinumduman ganina guys, kay jarang kusuga mga dun. So, asa mo isuri guys, ug nabay na nga kuan, nabay na nga damage danihing maong ninglabay nga maong alimpus. So, tara na guys, ato na isuroy. So, ayan guys, sa sikan si diba nangahapi ag mga tanong ni mama nga maong ukra, tanawan ninyo guys. Nangahapi dyan si Ja. Ira kusuga, uy. Dilalim tong ganina, murag bagjo si Ja guys. Mura mas si Ja gabujuk-bujuk maghangin sa kuan nito guys, gabali-bali. Nga tanong, masa maambak to dari kay mo tanaw pa. Pakita mo na sa uban guys, kung say na nga damage danis amua. So kita mga dyan mo guys na nga happy na nangharang sa agianan. Na guys, natumba si Ja. Agay. Natumba ag kahoy guys. Ang akuan. Natumba po. Hala, nabalik. Di po din ko ang mama. Naagi diyang agabukado ni mama na nakuan. Pagbagjo. Pag agi ginas alimpus. Hala. Kuan agdari oh. Hala na, dagat. Agko ang basak nila kuan. Ang kulwiriks. Hala, nagbaha, naglanip guys. So diya guys, tanawan ninyo ning ilapas ag tubig diris. Sapa na, ning apaw bitaw si Ja. Kita man siguro mo, tanawan ninyo. Ug mo ari po ganaan, ning lapas si Ja. Na guys, puno dyan si Jasin. Karsada naman ridari na Ala, tanawa ninyo guys, tanawa. Muna na si Jaug ka na ay dagat. Na, tanawa ninyo. O, dagat. Dahil ka na ni. Hoy, dam. Na. Kuha na si Ja guys. Tanawa ninyo. Basak ni si Ja. Basak ni si Ja. Kay katulagin duro ka jug kusuga ka jug uwan ja ag uwan tuas bukid adto bitaw guys sa kamuthan biturad to mao tong ag tubig ning sug si Jaja maoy ning puno sa mga kuanda ni lanip si Ja jug guys as you can see kada nga location guys data karon guys sa Sitio Binalio Sitio Binalio Barangay Progreso Alicia na guys apaw jud si Ja jug guys anawan ninyo. So mga unsa na batang oras sur mga alas 5 na alas 5 na siguro mga 3 hours na siguro after katong naikusugad ng hangin. Maon nagdagpurma guys, wag yapon si daning gubas. Kita mo na mao gyud pagid purma. Naamura gid si Jekon guys, kanang lake bitaw. Daghan siguro mga isda dani ba. Lama dyan magwa pa ni tanaman kay ambot wa man sila tanaman pero karina tamna na si Jindari Pikas. Natamna na rin si Jan, aning apo dyan siya guys, tanawan ninyo. Guys, tanawan ninyo guys, lingil-lingig ka adyo guys. Mga singan dani. Mga amigas nga, manggawas tinguan. Sum, banalahi man tong sum. Parang dagana ka dyan nila na. Maglinya ba sa tinguan na Iris. Bu anay.